everyone! Again, this is Ruth from Agustin Del Sor and welcome sa akin channel. So today's vlog is all about lunas. Kung naintriga ka kung unsa niya klase nga tanong, then this video is for you. So tara! Sa wala nakabalo, ang kanisya nga klase nga kahoy ang tawag diri sa amo ang lugar, lunas. Kanisyang lunas, daghang mga sakit ang matambalan ani. Number one ni siya na panguntra sa mga bitin o mga lana mga hayop. Diri sa Agustin Del Sor, particularly diri sa mga area, kasagaran nagpuyo diri mga manubo tribe. Sa ilahang pag-adto sa lasang or sa umanila or sa bukid, perminti sila nagadala og lunas para panguntra sa mga halas. Ang timailhan na usa ka ni kalunas na kahoy, makita or mabasihan nato sa iyahang color. Kaya ang tinuod na lunas, ang tinuod na color sa lunas, itong mauni siya ang kahoy sa lunas kani. As you can see na itong mangihang kahoy ang iyahang ugat itumpod. Mas mo itong panisiya kung atong ihumol sa liquid, sa oil or sa langis or sa ilang gingon na lana. Tapos ang iyahang sulod sa lawas ani, ang freshly cut ani, ang color ani is yellow, something yellow. Pag ang freshly cut na kaning lunas, pag once ibutang nimo sa imuhang dila, mga seconds lang, automatic makafeel ka og halang. Kunya, pahurag upload. Tapos ang imuhang dila, pag dili nimo ni mabantayan, mutiko ko ang imuhang dila. So, dili siya pwede na direkta nato pag intake ni siya. Since kani, freshly cut magini siya or fresh ni siya gikuha, dili ni siya kinahanglan na basaon or brasan kay nga naman pag once na mabasa ni siya unya dili mabulad ug insakto mag molds ni siya. So mas maayo pang ibulad siya direkta kay maintak ang iyahang chemical properties. Tapos ang kaning mga hugaw gani, kaning mga yuta, mawala ra na siya kung imuha ra na siyang i-scrape gamit sa imuhang brush or bisan sa imuhang kamot. Okay. Ang pangutana, kung sa may preparasyon na pag-abuhaton para magamit nato ang lunas sa ato ang lawas. Diri sa among area, duha lang na klase nga preparasyon ang ginabuhat sa mga tao diri. Number one, maglana. Kung naakay lubi, magkagod kag lubi, tapos imuhang lanahon or pwede ra po magpalit na kaog lubi. And then, imuha ni siyang gagmayon, paghiwa, or imuha ni i-chop, ginagmay. Then, once na maglana na ang katong naasa ka ng gilutuan ni mo, imuha ni siyang isagol. Then, imuha ni siyang pabukalon for 30 minutes. Then, after 30 minutes, kuhaon ni mo siya sa imuhang gilutuan din, pabugnawon. Then, ikaw na bahala kung asa ni mo ibutang nga butanganan, pwede garapon, container na dako, or plastic ba. Then, ang ikaduha na pinakasayon na preparasyon, mao ang ibutang lang sa baby oil, or kung naa kay extra nga kwarta, pwede ka mugamit og olive oil. Imuharig hapon ni siyang gagmayon, and then imong ibutang sa garapa or garapon na naay olive oil or baby oil, then imuha ni siyang paabuton 1 or 2 weeks. After 2 weeks, ang color sa kaning lunas, kani ito mani, mas mo itong panisiya, tapos ang kaniyang lawas mag-yellow, then ang iyang, ang color sa liquid, mahimo pong yellow. Pag once na imo siyang isagol, automatic ang iyahang smell humot. Mauni siya ang amuang lunas na gibuhat. Nagamit mi og empty nga bottle sa effecascent. Tapos ibutangan na mi baby oil og ang lunas. Gihumol na mo siya sulod sa duha ka semana. Og after 2 weeks, ang iyahang oil na himong yellow. Tapos ang iyahang kahoy nag-itom.
pag once mo ni siyang abrihan, wala good shape. Dili siya baho kundi humot ni siya. Kaning lunas, maayo kaay ni siya ihaplas, ilabi nagsakit kaayo ay muhang kalawasan. Maoni permenting ako ang ginagamit every time na magpahilot ko. Pwede po nato buhaton o mosquito repellent or insect repellent ang lunas. Para di ka pa akon maghaplas sa kaani sa tibuok ni mong lawas para maprotektahan ka sa mga insect. Pananglitan, mapaakan ka o bitin or irobaron. Example, diri na part sa imuhang kamot. Kung diri ka na paakan, ang imuhang buhaton, imuha na siyang padugon. Pagawason to ni mong iyahang la. Tapos, applyan ni mo siya og himag, dili sa dire. Kung dili, dinhi nga portion sa taas nga portion ni mo siya, applyan. Magbutang ka sa imong kamot, tapos ihaplas ni mo, ni ana pagka butang, i-massage ni mo pababa, i-massage. Tapos, pagka human ana ni mo uguan, massage sa imuhang bukton pababa, imuha din butangan og lunas kung asa tong napaakan. For example, kung diri ka napaakan, butangan ni mo na, tapos imuhang tigaon, tapos i-massage. Ano lang, applyan ni mo ang imuhang kamot 3 to 4 times a day. O sa sunod adlaw, niana gihapon ang imuhang buhaton. Ang lunas, effective po siya pantanggal sa mga nuka-nuka, samad, pagid, o bisan unsa pa. Imuhang buhaton, imuhang gihapon i-apply. Kung asa kung nainuka o naisamad, applyan ni mo 3 times a day. Maayo po din lunas panghaplas sa butod, kabag, o bisan unsa pang sakit sa tiyan. Ilabi naakay ka ng dysmenorrhea kung ginadugo ka. Nya sakit kay imong paminaw, imuha lang ni siyang ihaplas sa imong likod, palibot sa imong puson, tapos imuhang i-massage pababa or circular motion. Ang mga manubo na mo diri sa mo ang lugar, pag musubida gani na sila o bukid or lasang or bisan asa pa ba nakabagnutan, para maprotektahan sila sa mga lana mga hayop, ang ilang ginabuhat aning lunas, ginaabrihan ni nila o ginahikot ni nila sa ilahang hawa. Little bit about sa lunas. Ang lunas, number one, ani, pangontra sa mga la na mga hayop sa mga bitin, scorpion, o bisan kung sa pa ng mga insekto o hayop. Then, maayo siya tambal sa sakit sa tiyan, sakit sa lawas, sakit sa ulo, o daghan pa. So, I hope na naamoy nakatunan gamay sa atuang lunas. See you next time! Bye!